Tuboy. Taba ng balikod. Gusto. Kuha siguro gusto. Ni Brad, oh, may ko nun. Panuman na. Pan ba? Lagi patanaw may pasibyo no sa una unta to. Ano siya magguno kay wa man siya mo to kang Berto nga. Siya may sinaligan din sa una ni Kuan, ni Berto sa Kanlion pa. Tubuhan. Atubuhan is una din eh. Kini din yung paglugsong tubuhan na. Oh. Adong ito. Siya'y sinaligan sa una. Wala pa lasang pa ni din eh. Pero nagbaon na siya daan. Kaya wala pa ni mapolitikan Leon. Baon na niya. Mag-atiman to akong apuhan si Nanay Doming. Di pa pa sa naglaban. Kanang gilid. Panak. Kita na. Kanang kuha na. Bagar nga. Nga. May arabay na kuha no. Niya kini na sakop man yung pagtanom ni Raul. Siya Gini. Ah, kanang gitara bag-o. Oo. Gari na po nang yuta kini. May sakop man na. mahibawan man na inig Kuan. Oo, Ay, nasa nagawang bitaw. straight in nga rin. Adto. Udaghan ra ba din mo yung tanong? Ale, nasa ko. Tikilan. Mahibawan man ni pagkaka. Asa man gigon niya tuog. Ito ra po. Tanong gid ang lubi. Pero wa man nila yung pagkaka. Wa mo no he. Dako na rin bangag. Siguro buno eh. Passing man ay nakabutang. Okay, wala na. Ako ni Brado. Daghan na niya na tanong lubi no. Duha guni hektarya. Sakto gyud Brad. Kini kay grahag itanon ba? Manong tag lubi. Manong di pa nam tubo na lubi. Wa di mamayabas dire nay. Ha? Ay mamayabas. Wa ay. Yab. O din himo miyabasaw na. Picture man to boss. Wa man di kaabot din eh. Ano trabaho mo si Dios? Na, ano man ay bulang huyan din eh. Oh. Bodi. Oh, no. Tanong. Di ara bang utlanan ini nga pa dong ang baon ni Sibyo. O ano? Ah, pananuman. Yang ingon wa. Ano naman dito? Ay. Na Oh, Bawan na kay hapit naman ni doon. ako pa'y kunhon na hini nga. Nakapalit balik kog blanghoy ni Sibyo din nga dito ko puy si babaw. Pero sa una Brad, kuan ni sang tubuhan padung ito. Diha kana diha. Mga papa. Kalimang kuan na mo trabaho niya na So na. na mani giangkon niya sa diha nga to karon tuog ay ingkod di na makuha na kay trabaho ni Sibyo na ni o. Kana diha kan litoy na diha trabaho po diha ni nga iyang ba man kuno. Ngani pa dong sa ubos. Oo. Kung kadaghan naman lang lubi dito. Puno na na. Ano ba ang bata ni kuan? Si Boy. Sa puno na magtanong da. Oh, di gina mabahitan. May bala na gina ni tukod. Ay, ni tukod din eh. Man din nila. Patawag mo sila. So, apil mo na. Hindi na din mo magkuano, payag. Layo lang tubig. Ubos-ubos gamay. Ibantang sangin pero ano ba? Kaptura. Mao ni dito papuy ano kasi ana siya sa buntot. Tayab yung tubig. Ay, tubihan mo to. Balay inita siguro na ini ka doon ay. Mahatay. Atay, bisa pag dili sila magkanaang manirado magkayatay. Ay, sorry. Wa gyud. Di ko sila makuan ba? Unya kadaghan na magkamera ron nga lagyo na kay glato na may skandal. Punto pa atarawa bukid. Okay, duha man ka hektarya. Murag gamay ra man ni kaya among mga yuta diha tag duha man ka hektarya. Masukod man gyud, gamay ra ni sang tuyo ka. Apil gyud siguro to. Para Dito. apil gid. Okay, og buto na naon kwentahon mo di man kabot duha ka hektarya og dinhi ra kutob. Ay non ngadto pa ni sa may sapa. Yan. Kini lugsong. Papa ni pero trabaho ba rin ni ano papa diri. Ako ko nagsapok, nagtrabaho to ah. Oh, si Papa kuan ni sauna paparan. Oo. Kuan siya daro. Daro. No, daro Pero to ako yang. kay white kabaw. Nay kabaw lagi katunta dito ah. Sos, utin mo lagi gunita rin ko basta mo itin. Aw na mura po sa among kabaw dai. Ay way produkto pon. Wow, lagay. Atay kabawa kusog bisag barsahan di gyud magsilbi. Mao. Namilipad sa tang susi.
Ah? Hudson ba? Uy, takpo ni. Piso ko sa Tuk mo. di. Ang taro. Ya. Ang taro to di. Ano naman may plus lipa? Kanang mo tingog doktor. Mara. Doktor to? Pakaon na yun. Di kumpaon. Ikaon ko rikrik ka na eh. Kato mano sila tradisyonal sa sawa ay pili baday. Hasta ang tangkaro, patay. Diyaman to nagdako sir Krek das buga-buga. Sige ba mo to trabaho kung dili manlitag. Mo nang kuan ko sir Krek. Trabaho ni kanang sige. Kini katong kalsada sa una. Mo ni kada. O kasada nito na. Oh, katubuhan. Kanawag yun. Kanano man lagi nila na. Oh, asa man tuog? Ah. Aman. Ah. Oh, kani. Aw kari. Aw layo. Pay. Amo yung gingon nila na. Niya di kana niya diri man kiriya iya mang apilon kuno rin ni kan kuan tiboy kini tuog ah. Ingko wa na nailabot na diya. Oy kay tuwa aragon ng imo dito. Mahibaw wala ning sukod kaya ako naman tong pasidanan sila. Ngadto na sad ko lang ayun. Iyan dai. Kwento pero wa magka-istorya ni Ian pero yung asawa nag-istorya mi. Aman ngayon man tundar nga wata na lang sir kay surbiho naman na diha karon tuiga. Kay aron maabot ang agbuhon man makuan sad mahimog titulo. Mugawas ng titulo na naman ko nun Ang utlanan na ni like kana pun tuga og kere lagi ko na tuog. Ambot laga. Asam na pangadto pa dong. Oo. Ibutang ta lang usa nga kere og mo may kuan nila pero pag abot sa sukod may bawaan na to. Pero murag kere kay gamay man. Gamay og kid diha magikan oy padungan to. Gamay. Di mapilang bungtod. Gamay kayo. Asa man na gikan diri pangari. Ngari pangad to. O kanto lagi. O tusong yung bayabasan hapit. Sa kasikiti maputi. Okay kuan. Maputi. Laro ito. Na street ni nga to. Oh, sapa. Sapa. Ano sapa? Sobos sapa. O sapa na daw boss. Nga nata dapit. Aw dire. Ay, Dire libo na. kay kuan. Kini madani siya kuan. Kuan ni Brad. May gyud ni sa akong Dar ang kuan. butong nga sa ani rulan. Akong planong kuan. Kining utanon ba? Ako bala kag baol diri oh. Nahata. Nambe baol nimo. Anom na kung kanang kuan nga sigig huwaw. Tagsa rin nanurok. Wa ka timing guys sa kuan. Wa haking ko ano tayo ni. Lagi kato naka-timing pa ka to tubo ginahurot. Labi tayo nagmais diha ah. Kini Brad murag maayo ni dinhi dapita. Aw katon tuog pa street to. Mandiha na ako sa ubos. Butong na yo. Takasaka. Di na ko kasaka. Madaram na dugito na to. Kudugan na ko dito. Lulu. Ya ko mananak. Mananak ka mo ko naglubi pero karon matay di na. Kis na ko tuhod. Lang silbi ay di naman gani mo sa kasuse. Puse gani ba sa kana mo sa kana hinog. Kuan na goya kong edad doon sa 64. Kuan na de ka ba? Dual na. Oh, nya karon pag yung adlaw nako kanang birthday nako. Oo na. O di sipyat yun to imong giinom. Kay paano man to? Maka diabetes man hinon to. Ano unta makalipong-lipong ba? Ato ama dito kay gahapon mo nag kuan gapo inom may gapon. Wow, maglimhurot. Para brad ay yun ako ang kuan. Na may sapasapang kamay man na sa pada sa ubos. Lain na nagtagya. Dito lain na to. Kang kuan na. Arugante. Mga patumal. Oo, pero si arugante nagkuan na. Una ko mo kuan naman din mo. Naugoy ko din mong mais yo. Tanawa na ay nanay hapit mo anak ko na preto ba kung tugas. Kana hinon. Magsige lang kang sangge. Magukod-gukod dun sila. Kay labo sa una ka nabihangat. Basta inaraw nang Okay, kay gwapo gyuta din eh. buhat mo gyuta. Asa man dakit din ni Sora dito ra to no. Dito ra. Aw kana. Dakit mo. Dakit ba na? Labong. Tayo na nagtagya din eh. Di mo pa ni. Kapil pa ni. Yak. Sapa plano ni. Aw sapa mo tlana nila day. Aw, sapa gyud ay palibot din sa pano.
punis. Oh, wa man di ko sining sa paa di. Ana nga. Kit sige din tubod. Pabago na ni. Pagawa na? Oo, naawa. Ah, saon na hubas yun eh. Ubas oy. Palibot ding sapa no. Palibot. Sa una, Brad, gamay pa ko baling niaw kay ni lugar ah. Ningiaw ay. Lasang man ni sa una. Yan. O karon nga isigan ng trabaho aw. Aw daghan naman sa tao ang bayra diha sa una sa Pilipi raman. Oo. Na, kapuyo ko mi sa bayan Ni ni Brad, pwede na ni dinhi. Ani Pilipe. Kaya na kay labayanan sa ko. Aw, bisag dito ko to sa panggamay. Oh, bato ako eh. Ha? Bato ba? Narbay haway ng soda ng buhok. Karbitin sa gasod. Kaya nga dinhi na baol ko ni dinhi muuwan gali nga ana mo ko lingkod diha mag silong. Baol ko man ni sa una. Pabol ko na eh. Ay kuan na. Bato ka no. Oy. Ito na. Na ang mga tinanong ako sa una kamong ko baon ko Guwang naman mo saging oh. nagungguang na. Mayor magtubo mong balangoy. Mo Ah. kanang kuan na kawayana mo nay atlanan o kanan dire. Kana gyud sapa. O kanan sa pagino. Sapa O gyud. ilan na ako sa Oh, ilan wayan. na nga to. Okay tabok. Kang kuan na ning kaning yuta kang ani pilimon nga siding. Ah, kan siding oh, nakabati ko Mm. na sa una, siding. Unya ang Limon siding. kuan na ang kirian diri may mga kahoy ilang Pilipi ng kuan diha. Bantay na diha. Hang-hang naman ko. Lupig man taan 64. May practice. Anak na kuan magod kanang na ana dugog ko ano duwa balibon man tuhod ako nga. Praktisado kayo ba? Kato sokol pagali ko pagugdan na tanga tuntulo. Lagi. Hang-hang naman ganay ko. Pagukdan na naman noon. Kanang diha maguna to. So, sugot man kayo basta sakay kog kabayo. Ano maguna ko diha bitaw mag ganas na galing uwan dito kat tuhoy din sa dagan na to. Ay kay pa may kasilungan. Dala pa ba ni di na? Asa may utlanan? Sapa. Sapa lagi Ah, mo. wa pa dito ka abot din sa utlanan nilang Yuberto. Kana diha. Ah, kana pa diha. Kanang naibitaw anahaw. Oo. Mga gikan sa puno sa anahaw mga duka-dupa. Pangare. Oo. Oh, nautla na diha. Magtuna na padong sa tunggi lakawan. Ah. Kanang nakabaw apil pa na. Apil pala gina. Yan. Oh, dinhi Brad, asa may pabor sa mo dinhi o didto. Pabor do oy. Ha? Kay dura tubig. Di pareha man adol tubig. Huh? Kay sumpayer man ang hose. Asa kalayo. Naran panay. Kana ang bakit. Di kay To gwapo dito magbuhay kag baboy dito. Na. Wa ni power. naka-on ang imo X5. Oh, First Wala kuan na pa. sa X5. kapoy. X5 X4. Man kapoy si Alisyo. Ay raga kay. Ay raga taga bukid. Hanghang. Pero mag guba atong naong kanang mangga ha. Luma. Alam mo hinom. Ay. Brad, tanaw na ta dire Brad kadyo. Ano da? Tayo sa mayo yo. Ah. Tuyo plan dire. Ay bawal dia. Ha, di. Kay murag kon dire ba? Pwesto. Okay, sa kapoy. Baon nila. Kini dakit. Pwede po sila diha. Ha? So, may lagi akong gitanaw ba? Na kay katong tubig pwede matutag hose. Dinhi. Pero pwede sa dito dol sa kalsada. Dinhi na pita pwede. Kay sapa-sapa naman na. Kung bato man ino, oh, mo ni gibayan ni una ni Papa di ay kini.
Sino gibahin ni Papa sa una? Wag mo bitaw ni tudlo niya. Kay maninda kong bato. Bato din na. Oh, bato man naman dakit. Oo, bato. Eh. Paano siya din murag na patag-patag ba? Adungan to. Kini og malimpyo na siya dia. Paano ilam inindot yung pisto ha? Pero distansya lang lagi maro. Sudlunon ba? Pero dito sa dapit, pwede mo sa dito duldul sa kan. Doon kadaghanan ba? Oo. Daghan. Pero very good, bantayan nimo ang tanang kon ba? Kita. Kita yun.